Misaka na sa kapin usa ka gatos ang matag litro sa mga produktong petrolyo. Samtang mga mananagat sa dakbayan sa Talisay, labing apektado karon sa pagsaka sa presyo sa petrolyo. Si Femari Dumabok sa report. Sa labing uwahing data nga gipagawa sa Department of Energy pasado alas 6 ganihang buntag, dugang 10 pesos og 50 sentimos ang uminto nga gipatong sa presyo sa gasolina matag litro. 17 pesos og 50 sentimos usab ang gipatong sa diesel matag litro. Misaka usab sa 21 pesos og 50 sentimos ang matag litro sa kerosene. Tungod niini, posibleng moabot sa 134 pesos and 30 centavos ang matag litro sa diesel. Samtang 112 pesos and 40 centavos ang presyo usab sa gasolina matag litro. Usa sa mipingit sa epekto sa kutay sa mga pagsaka sa produktong petrolyo mo ang sektor sa mga mananagat. Sama na lang sa dakbayan sa Talisay. Sa pakighinabi sa balitang bisdakang Wilvin Villeta sa miaging March 12, tungod sa sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sa petrolyo, maglisod na sila sa pagpalaod padung sa kadagatan sa Bohol. Busa mihangyo sila sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay ug sa lungsod sa Cordova nga tabangan sila nga matugutan ang ilang kahugpungan nga adunay 68 ka mga miyembro nga makapanagat sa municipal water sa Cordova aron makamino sa gastuhan sa petrolyo. Ang concern na mo sa mga managat nga unta atagan mi nila og kuan dito sa Cordova nga makapanagat unta mi kay sa pagkakaroon nga mahal kay gasolina lisod mo kayo mga tumi og layo. Subay silang hangyo nakiginabi si Talisay City Mayor Samsam Gulyas kang Cordova Mayor Cesar Suwan. Pagpadangat sa hangyo sa mga mananagat sa Talisay City. Apan may pahimangno si Gulyas sa mga mananagat sa 7 ka coastal barangay sa Talisay City nga dili gyud mag-illegal fishing sa kadagatan sa Cordova. Nagpasalamat ako ni Mayor Didoy. Ang fisher folk sa Talisay can now register dito sa Cordova para allowed sila na mangisda dito with one agreement na sila na say magbantay kung naay mga taga-Talisay na mag-illegal fishing. Kung mag-illegal fishing, kung naay usa ka taga-Talisay mag-illegal fishing, possible i-revoke ni Cordova ang tanan na mga girehistro. Samtang sa labing unang higayon, gipahigay ng off-site session sa Talisay City Council sa Haklupan Barangay Hall ganihang buntag. Usa sa gituki ang resolusyon nga nag-awhag sa Talisay City Police nga pahugtan ang police visibility sa mga gas station o kamerkaduhan. Gitahasan usab ang PNP sa pagmonitor kung aduna na bay mga gas station nga nanirado na tungod sa kataas na sa presyo sa produktong petrolyo. Laing katuyuan sa off-site session aron direktang masayran sa City Hall ang mga suliran sa mga mulupyo sa hingtungdang barangay. Himuon ang off-site session kausa matag buwan. Mapugnan yun ang kainit, pero ang kainit sa ulo sa atong mga consumers, especially karong panahon na nagkaanam og saka ang mga palitunon, atong mga consumers wag nga mahangyo lang po nila nga di lang ta magpalabi og kanang kainit sa atong ulo. Kalma lang kita. Kibawa magyuta nga ang presyo sa gasolina sige-sige na magtaas o niya one way nga ang atong mga barangay di na pod maglisod, no? So kita na lang gyud ni anhi pa rin na sila mistil madto sa atong City Hall. Oba ni Godfrey Relieno, Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.